Pansayan sa mga balay sa coastal area sa Barangay Tangki, Talisay City. Padayong problema. Talisay City Police o pribadong kumpanya mupatindog o communal toilet. Anong report ni Femery Dumabok? Gisubay sa hepe sa Talisay City Police uban sa mga barangay opisyal sa Tangki. Kini mga nagtapot-tapot kay mga panimay sa ilang barangay nga duol sa baybayon. Giangkon sa kapitan sa Barangay Tangki, Attorney Jared Cabilti, nga pabiling problema nila ang sanitasyon may labot sa mga pansayan. Gibanabana nga dulaan sa 500 ka mga panimay nga naa sa coastal areas ang way ilang kaugalingong mga pansayan. Usag yun na sa mo ang gipaningkamutan yun aside sa paglabay sa saktong sa mga basura aning regular collection sa among mga garbage sa to ang garbage collector kani sa nga mo ang CR kay para dako kay matabang sa kalibiwan sa mga kalikopan. Sa akong nakita no sa akong pagpanerbisyo sa among barangay, usag yun ang problema dis is ang yuta man gud diri is kagmay sikit-sikit ang mga balay ba. Unya kung instead magbuhat sila CR ilan lang daginuton para sa ilang balay. Unya mao ginano nya ang amo agyong barangay usay yun sa barangay nga daghan kaayo lumulupyo pero gamay ra ang land area namo. Matud usab nining 50 anyos nga inahan kinsa 31 ka tuig na nga nagpuyo sa baybayon sa sitio Kilawan nga gusto man nila nga adunay ilang kaugalingong CR apan problema nila ang kwarta nga ipatukod. Sa amo pagpuyo diri ma'am wala gyud mi CR. So kami nalipay unta mi nga kana siya na ICR. So sa to pa duol na lang ta mi manglibang diha. Nya karon kay naabot man ang talagman nga wag yung audit mao na siyang nahitabo na ingon ana. Nya sa pagkaron ma'am kami wa man gyud mi CR adto mi dito sa ilang kapbitas Mulakaw. Nya usay ang among mga bana ari na lang loyo sa siwol kay mga bata kay wala man mi CR. Hinungdan nga mapasalamaton unta sila nga niadtong 2020 gitukuran sila sa kanihepe sa Talisay City Police og 7 ka mga communal toilet sa 7 ka sitio sa barangay. Ang upat niini ang nagguba atol sa pagkusok-kuso sa Bagyong Odette. Kini karon ang gitinguhan ni Police Lieutenant Colonel Eprian Paguyod, hepe sa Talisay City Police, nga subling mapaayo o mapatindugan og laing communal toilet ang maong mga mulupyo. Maiangat man lang natin ang kanilang dignity. So from that po, doon tayo mag-uumpisa na ma-interact sila. Kung naiangat natin ang ating dignity, ng kanilang dignity through this kinds of project, doon natin sila maindoktrinahan po kung ano po yung mga do's and don'ts, mga pag-iwas po sa mga criminal activities. Samtang aron di na basta maguba sa dagkong bawd, ang barangay opisyal ang muhangyo usab sa LGU alang sa pagpaayo sa naguba nila nga seawall. Uban ni Godfrey Rilien, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.